Hunyo 28 sa hapon, diyang gipusil sa iyang kainom ang 18 anyos nga si Jason Mango Masayaw sa sitio Lagwasan, Barangay Dimulok, Malita, Davao Occidental. Gamit sa suspect nga giila sa mga pulis nga si Eric Pagalangan Lumbaranan, 24 anyos, residente sa sitio Tuwang-Tuwang sa susamang barangay, ang usa ka improvised shotgun. Parehong mga mag-uuma ang duha, apan dili pa gyud maklaro ang motibo. Kanya tungura, kalit lang misulod sa iyang balay ang suspect og mikuha siyang improvised shotgun og gipusil si Jason. Naigo sa tiyan ang biktima, apan igo lang ng labhag ang iniguan sa bala. Nakadagan dayon ang biktima og nagpatala sa barangay og gikuyugan sa iyang paryente aron magpatala sa kapulisan. Kitambalan pa sa Malita District Hospital ang biktima samtang nakasibatasab ang suspect. Apan nadakpan kini sa nagpadayon nga pursuit operation sa kapulisan dito sa sitio Kisawil, Barangay Dimulok. Nakakustodiya na karon sa Malita Police Station ang suspect.